Ang sulat, mga kaigsunan, nagkanayon. Dear Kuya Ricky og Ate Gina. Mayong hapon kaninyo, ilabi na sa mga avid listener og viewer na ining inyong programa, Galabyog sa Kagahapon. Itago lang ko sa pangalang Belinda, kuya, 25 anyos, og lumulupyo sa usa sa mga barangay dinhi sa Dakbayan sa Bayugan. Kuya Rick, taod-taod na kinig akong kasinatian. Og karon lang ko nga nakarealize nga angayan akong ipaambit. Ilabi na gayud sa mga agusanon og labi na sa mga kabataan ug kaestudyantihan. Kay nagtuo ko nga pinaagi niini sila magiyahan. Kuya og Ate Gina, lisod kaayo nga usahay kusukusuhon ta sa mga problema, mga pagsulay sa atong kinabuhi nga wa ta makapangandam. Usahay makapangutana ta sa atong kaugalingon nga nganong ako pa man? Sa kadaghan sa mga tawo sa kalibutan, nganong ako pa man ang naingon niini? Mga pangutana, Kuya Rick, gawa po'y laing makatubag o makasulban kundi ikaw mismo nga nakasinati niini. O garon nga yung masabtan, kuya, sugdon ko sa sinugdanan, aga tanan. Ay, yuda pa. Kadali lang, gid sa badig ha. Paduktok adi kalawom nas kagabhion. Akong ablihan. Oh, Belinda. Pa, maayong gabi pa. Yuda pa. Unsay buot pasabot ani? Pa, Naunsa sorry ka? pa. Ganong dako man ang gibugtian. Unsa, Belinda? Tubag ako. Mabdas ko pa. Unsa ka? Pa, tama na pa. Iuli ka lang diri ug mao na imong pasalubong sa amo sa imong ginahan. Pa, wala na ko gituyo pa. Unsa ka ba, Belinda? Natinta lang ko pa. Pa, sorry kayo pa nga wa ko makasaad sa ako. Sorry. Tuman sa inyong Ingon lamang niya nagkasayon, igo ra ka mangayog sorry. Wa ka mamasayon nga halos nagkamangko sa pagpaningkamot. Aron lang nga makapanayon kasi mo pagtuon, pero unsa imong gihimo? Pa, muluon ko pa. Sorry kayo pa, nakasala ko ninyo. Pero pa, ayaw lang kabala ka pa. Kay panabagan man ko na Elmer nang iyang gibuhat na ako pa. Ambot mo! Wa ka batasan nga pag-anak. Pa, pasaylo ako Wa man pa. lang ka nilantaw sa kalisod nga mo gisagubang. Pa, natinta lang ko pa. Sabot nimo. Adto sa imong ginahan. Dito pagkagistorya niya. Wa ko ganahin sa imong dagway. Pasaylo ako pa. Kinahanglan nga tubagon ni ni Elmer niyang ibuhat na ako. Kaluoy sa akong mga ginikanan. Tinuod bitaw tong giingon ni Papa ug Mama nga nagkamang mi sa kalisod aron lang makahuman ko. Tubagan. Tawagan ako si Elmer. Elmer, kinahanglan gid nga imo ning tubagon ang imong gihimo. Nga atong gihimo duha. Elmer. Kaluoy ra pud nila ni Papa. Uy, si Papa boy pahuway sa bukid. Aron lang ko makapa-eskwela. Nganong di man niya tubagon? Ginoo ko, lamdagi in taon ko ini. Elmer. Dugay, uy. Ni I text. Ha? Dili na ka magdahom na ako. Kay wala na ko. Unsa? Nilaya si Elmer. Ginoo ko. Sakit kaayo. Pait kaayo ang akong kahimtang niadto mga panahon na gumikan. Dario, kaluoy ni Belinda, uy. Mo anhi ba katong nakapamabdos niya, Dario? Luoy? Naluoy ka pa, nagbayhana na. Dario. Gawa man lang maglantaw sa atong gihimong sakripisyo. Dario. Tanawa, mao na giingon ako nimo. Mao na giingon ako nimo, Helen, nga dili lang kaayo nato ipursige sa pagpaeskwela ng bata. Tanawa, nasayang na ang atong gasto. Dario, ay pag-istorya, na. Anak na to si Belinda. Og naginusara siyang anak, kinahanglan nga makakabot siyang edukasyon. Pero sa malagi na. Ay, lagot ko ninyo, oy. Ikaw, magod, sige kag pamugos. Nga pakuhaan o pakuhaan og kursong nurse. Tanawa, di naaragis balay ang naabot na ng anak, bataan na ay. Dario, ay ang pagunahuna na, Dario. Ang ato kunahunahon ang kahimtang karon sa atong anak na si Belinda. Dili ba di ka maluoy ni Belinda o usap pa? Ay, ambot, oy. Nahitabo na na, Dario. Dili na mabalik. Luoy. Wa magani siya maluoy na to. Wa siya maluoy na to. Labi na ako. Ha? Dario, pasayloan na lang si Belinda. Di na gani ko halos magapalit og purol. Di ba pa niya gibalos? Di uli nga mabdos. Dario, iasa pa man lagi nato, nga naa naman lagi nahitabo na, Dario. Kinahanglan gid atong dawaton og ato ang suportahan ang atong anak. Sa pa man di ay. Napabaylaing kapilian. Mao ka na, Dario. Ug dawatan na lang sa hinay-hinay. Pero dili sa pagkakaron. Dili pa ko makadawat, anak. Dario. Ug dili pa makalaom si Belinda. Kamaayo ang tinagdan ako ngadto niya. Nasabtan ko ikaw, Dario. Pero una-una ang taon, Dario, nga mabdos ang atong anak. Tingali pa yan, maapektuhan ang imong apo. Ikaw ginahan, ikaw magatiman, anak. Maglagot ko. Maglagot ko kanunay nga magsunong ang bata. Magsunong nga di ay. Tanawa. Tanawa, sige himo. Nagsige ng kinatog. Ambot ninyo, Bill. Ambot yung Helen. Dario. Pa, andam ng pamahaw pa. Naa na sa lamisa. Ay. Oh, pagkauna mo. Pa, 10:00 na pa. Kinahanglan nga mukaon na ka. Kay, hapit na ganiting paniud to. Belinda, sa ko nang giingon. Wa pa ko'y gana. Kamo, pag una mo kaon. Gipagutom naman ka mo. Tawag ka si mama nimo, pagdungan mo Pa. kaon. Oh, sige pa. Kami na lang ni mama magdungan. Ah, sige. Pero pa, pagkaon ba pa ha? Kay, lapas na sa oras ating pamahaw. Ay, kung buti, oy. Nasayon ko. Ha? Sige, pag una na mo kaon. Oh, sige pa. Pataa ka. Ikaw na mo. Kuya Rick, bisan tuod og naa ra mi sa usa ka balay, sa akong amahan, sa akong inahan. Pero ako gyud mabati akong na-feel nga dili gyud maayong tinagdan ni Papa nga nako. Gumikan siya ang kahiubos. Gumikan sa iya gibati nga kahiubos ka ninako. Gumikan lagi sa nahitabo. Mao to, Kuya Rick, kapag labay sa mga adlaw hangtod ganay mong bulan. Hangtod kami abot gyud ang adlaw nga ako nang gihimugso ang akong gisabak. Dito na, Kuya, nausab si Papa. O gani sa adlaw sa akong pagkahimugso, sa adlaw sa dihang gihimugso na ako ang akong anak. Ingon ni Kuya Rick, nagkahitabo. Ay, unto naman di ay ni. Nawag ba si Helen? Hello, Helen. Cardo, si Belinda. Nanganak na og diya may karon sa ospital. Unsa? Cardo, biya usa nang imong trabaho diha. Oh, sige, buwan dayo ko. Sige, Cardo, Buwan dayo ko. pagdali, Cardo. Sige, Helen. Aga ako nga po. Pa, naanagit kay apo. Kagwapo sa bata. Pa, sorry kayo pa. Sorry kayo sa akong nabuhat pa ninyo. Pa, pasaylo ako pa. Nasayod ko pa nga. Nahibos ka na ako. Tungod kay gibaliwa na ko ang iyong pagsakripisyo. Pero pa, nagbasol na ko pa. Pasaylo ako pa. Belinda. Pa. Wala ko'y mahimo. Wala may mahimo sa imong inahan. Ah, lisod ba kinuntang nawaton? Bisag kinsa nga ginikanan. Maglisod yun sa pagdawat. Gumikan kay dili lalim. Dili lalim, Belinda. Ang among gihimong pagsakripisyo aron nga magkapanayon unta kasi mo pagtuon. Pa, nasayod ko pa. Nasayod ko kung unsang sakripisyo nga inyong gibuhat nga rin ako. Pero pa, nahitabo na pa. Gusto na. Gusto na, Belinda. Pasaylo ako pa, kamo ni Mama. Okay na. Di pa sa ilo ko na ikaw. Pa, tinuod ka pa. Ipasaylo na ko nimo pa. Wa maghapoy mahitabo og magpaghahi-gahi ko. Naa naman gyud na. Abi na ako gapo be. Pa, Ay, kakiyot. salamat kayo pa. Kakiyot kay sa kong apo. Pa, og Nagliwat yun kag lulo. Pa, liwat kaayo nimo pa ang imong apo. May pag-ubusa ko be. Ay. Salamat Gani ka kayo pa. nakabato namig apo. Apo, pagbinuutan gyud ka. Pagbinuutan gyud ka. Kuya, dito na balik ang maayo na mong relasyon sa kugamahan. Abi ni mo, Kuya Rick, na itong mga panahon na muragig kong naibtag tunog. Human ka na pasaylo ko ni Papa. Mao to, Kuya, gamalipayon kaya mi. Ang ako intawong mga ginikanan mo'y dadasan sa pagpalit sa gatas sa akong bata. Pagbuhi ka namo sa akong anak. Pwede ka mapasalamaton kayo ko, Kuya, nga to sa akong mga ginikanan. Gumikan kay bisan pa man sa akong nahimo nga pagpakasala ngadto kanila. Apan ilag hapon kong nadawat pag-abot sa panahon. Hangtod, Kuya, nga milabay pa ang mga bulan ug nahimong tuig. Daga nakahukom ko sa pagpadarbaho, Kuya. Oga sa akong paglakaw, igod ini, aga nahitabo. Mapa. Pang akong anak pa. Ay nagkabala ka, Belinda. Kami na bahala sa kong ampo. Pa nakasayod ko pa. Nga inyong atimanon. Sama sa pag-atimanon niyo na ako. Pero pa, ang kamingaw na akong tagamtam karon pa. Mabiya ko sa akong anak. Pero pa kinahanglan gid pa nga. Buhaton ako ni pa, dili lang ko magsalig ninyo. Basta ha. Dasayod ka na, Belinda, ha? Dasayod ka na. Kung unsay agay ang buhaton, aron nga dili na pud mabiktima. Dili na ko gusto nga mausab pa kini. Oo pa. Ug salamat yun kaayo pa sa iyong pagsabot nako. Salamat kaayo pa. Kay ni amo nagpaluyon ako. Basta. Bisita-bisita harang imong anak. Kinahanglan nga kaduha sa usa ka bulan ka mo bisita. Kay Opa, bikaon mi nimo. Opa. Basta pa ha. Isalig na ako ninyo ang akong anak. Manalbaho ko pa kay ron. Magatabang ko ninyo. Baka tabang po ko buhi sa akong anak. Ah, sige na, sige na. Ay, na, sige, sige hilak niya. Kay masig makamata o niya ni bata. Tiyabaw o niya ni nga. Makitaan ka bulakaw. Opa. Ah, sige na, Belinda. Lakaw. Oh, sige pa, atan ako pa. Mao to, Kuya Rick, aga nahitabo. O gamilangyaw ko sa laing lugar. Miabot ko sa Davao City, Kuya. Og didto nagtrabaho sa usa ka dakong mall. Isip usa ka cashier. Abi nimo, Kuya, dito mga panahon ha, wa ko'y laing gilantaw kundi ang makatabang gyud ngadto sa akong mga ginikanan ug masuportahan ang akong anak. Ah, palihog na kong pansa na, miss. Ay, Kaya nagdali ko. Mauro ni tanan, sir. Wala na kay idungan. Ah, wala na. Ah, kini gid juga tindahan no. Bag-o pa ni diri mo. Gamay pa gid kaayo ga mga customer. Oh, sir. Pero, nga na, sir, oh. Ah, salamat. Pwede, ay naglain na ha. Basig makaingon ko nga presko ra kay ko. Pwede ko mangayog number nimo? Makikigala lang ba? Ah, oh, sige, sir. Kinsa na ito ang pangalan nimo? Ako si Belinda. Ah, Ikaw, sir? Ako si Dave. Ay, Tawag lang kog Dave. Ah. Og, nice meeting you ha. Og salamat ani nga imong number. Ay, sige, Dave, salamat. Mo text lang uni ako nimo. Salamat, Belinda. Ah, sige. Ay, Dave. Kadaghan mo ko din imong gi-order. Mas Dili na to maayo ni na. mahurot pa. Ay, mati nga pag ka okay ra na oy. Kung di mahurot di atong ibalot. Ah, sa bagay sad no. Bitaw, sayang uy, ato gini ibalot kung hindi mahurot. Bitaw, Belinda. Siguro di na ko maglangan. Abi di mo sa primero pa lang na akong kita di mo. Nakaingon kong ikaw na ang babae nga akong gipangita. Ginuang kinang imuha, sir pa. Sir, ngano tawgon man ako sir? Belinda, Makatawa man ko nimo, Dave. Maudayon na imong gibati nga rin ako. Teka gusto ko di mo. Ug lisod ko kayo nga di na ako isulti nga na nimo ang tinuod. Basig mahimo niya na ako ning sakit. Ngano ba? Gwapa ka. Buotan. Grabe. Labaw sa tanan, maabi-abihon. Oh, kana noon, mutuo ko. Pero kanang gwapa, gwapa. Murag duha-duha. Ikaw, hinaot nga. Dili ko nimo paantuson. Gumikan kay tinud-anay ning ako. Belinda, I love you. Ha? I love you, dayon. Unya, Mahalag mo ingong ka nga presko ra kay ko basta kay I love you. Sure gid ka sa imong I love you diya. Sure, oy. Unsa may ako buhaton aron nga mutuo ka nako? Please, Belinda. Pero kung sultihan taka ka sa tinuod nga pagkakubi, ipadayon pa ka nimo ng imong pag Bisan pag unsa pa'y imong mga kagahapon, andam na akong dawaton. Unsa ba gyud ay tinuod? Tinuod, sakit ang ako ang kagahapon, Dave. Sultihan ta lang pud ka. Kay basin ko mahinaya ka na ako. Kay ngano ba di ay? Ang tinuod, Dave, doon na ako'y anak. So, Ngano? unsa may naa, ana? Doon na kay anak pero dalaga ka, di ba? Oo, dalaga ko. Tungod kay nakamapdos na ako. Tua, milayas na. O, naay iyang gibilin alang na ako. Mao nang akong anak karon, Dave. Unya, mapadayon ka paghihapon, ha? Belinda, bisan pag unsa ang naa nimo, andam na kong dawaton. Bisan pag unsa palagi ang imong mga kaagi, ha? Andam gihapon akong dawaton. Gumikan ka nahigugma ko nimo. Andam kong mga mahan sa imong anak. O naga, please, ayaw na kong paantusan. Tinud-anay kinig ako. Tinuod man gid ka ninyo. Sultihan ka. Kung sugton ka, apil na paghigugma ang akong anak, Dave. Siyempre, sa ako nagikaingon, andam kong magamahan sa imong anak. I love you. Ug dili ko magsawa sa pagsulti niini. I love you, Belinda. I love you too, Dave. So, sabot mo ipasabot. Kita na. Yes! Salamat, Belinda. Salamat. Ug laomi nga ka nang imong tubag, dili ka magmahay. Manghinaot ko, Dave, nga dili ka pareha atong unang lalaki nga akong gihigugma. Nga human niya nakuha ang akong pagbabae. Gibiyaan ko niya sama sa bula. Dili ko sama atong laki, ha. Lahi ko, Belinda. Ug paghuman-an ha, maglakaw pa ta, manuroy pa ta, ha. Okay ba nimo, Belinda? Ah, hunaon ko pa. Ah, depende na to. O di ganahan ako sa kababae. Kinahanglan gid dunay basihan. Ug kung mag-istorya ko Rick, makabuhi gig patay. Mo nagawa ako'y nahimo nito mga panahon na gawa sa pagdawat sa iyang gugmang gitanya ganin ako. O gapila ra may istorya kuya niadto gahigayon na. Nabuhat gid mo ni Dave ang dili agay mahitabo. Subo bang palandungon? Pero ako ginasurinder ang akong pagkababae ngadto niya. Pero niadtong higayon na nag-amping ako, Kuya Rick. Gadili na masubli pa ang nahitabo nako nga namabdos dayon. Mao to, Kuya Aga. Sanglit, doon na ko'y pagsalig ito ni Dave. Nasundan pa nga nasundan. Oga, nahigugma na gid ko ngadto ni Samtang padung ko sa akong trabaho, Kuya Rick. Igod ini, ag akong nasaksihan. Silip ka na. Dunay babaeng kauban. Dulo na ako. Aron masayran kung kinsa ka na. Ah. Dave! Kinsa ka na imong kauban? Ah, Dave, tubag ako. Pag-una na, babe. Kinsa ka na mga babae? Belinda, Di ba pili na mo? Ako ko siya. Belinda, Dave, tubag ako. Gusto kong masayod. Si May. Akong daan ka uyab. Uyab naming daan sa wa pa ka. Ang buti mo ipasabot. Nga gitinuntuhan ko ni mo. Bakakon ka. Agay! Mao na'y angay ni mo, Dave. Paro ko nimo. Bakakon ka. Ingon ka ako lang imong gigugma. Ingon ka andam ka nga mga mahal sa kong anak. Belinda, sorry. Human Sorry nimo po. nakuha ang akong gihatag ang akong pagkababae diha nimo. Ngano ba? Ingana gyud mong mga lalaki. Mapamaslanon mo sa panahon. Belinda, pasayloa ko. Pero mas nauna siya kaysa nimo. O kinsa man ko'y mupili nimo? Nga naa na kay anak. Sorry, Belinda. Kasakit sa imong gihimo. Di. Wa ko magtuo nga ingon ka niya anak kasalbahis. Wa ko magtuo nga ingana ka nga pagkalalaki. Gusto na, Belinda, bisan pag sa imong buhaton. Nahitabo ng tanan ug gipili nako si May. Mao na pasaylo ako. Ug diha ka na. Kuya Rick, subo kayo palandungon. O gani nakaingon ko na ito mga panahon na nga daw gihikawan ko sa kahigayunan nga makabaton og lalaking maayo, lalaki nga masaligan. Pero tungod kay nahitabo na, wa na kayo nahimo, Kuya Rick, gawas sa pagdawat na lang sa kamatuoran. Og gikan ni adto, wa na gyud ko nahigugma pa og ka lalaki. Kuya, naglaom ko nga pinaagi nining akong kasinatian nakahatag kinig pagtulunan ngadto sa uban, ilabi na sa mga kabataan. Salamat, Kuya, sa paghatag kinabuhi nini akong kasinatian. Ug dinhin lang kukutob, imong magtatampo, Belinda. Okay, mga igsoon, mao kadto ag sulat kaagi ni Belinda. Og salamat kaayo, no? Salamat kaayo, Belinda, sa pagpaambit sa imong kasinatian sa kinabuhi. Og nakahatag itong pagtulunan ngadto sa uban, labi na ngadto sa mga kabatan-onan.